guys, punta kami ni Saysay sa bayan. Kunin ko ang pinadala ni Ate Mar, yung pambayan niya sa Bingo Fruit. Binili niya lahat ang Bingo Fruit ni Ate Maya. Tapos nagbigay din siya para pambili sa Litson manok. Ulam namin sa hapunan at doon kami magsalo-salo daw sa kay Ila ni Mother. Tapos magbili din ako sa gamot. Maraming salamat Ate Mar sa i-share ni mga blessing sa amin. Sa ubay-ubay na blessing. Daghang kayong salamat sa lahat-lahat na nagbigay ng sponsor sa amin ng blessing. Maraming salamat sa inyong lahat at ingat kayong lahat dyan. Ayan, umuulan. Pero naglalamig payong. Tapos nakakuan ko kami para hindi na kayo may tablan sa ulan. Ayan, si Rere. Ha? Si Richie gina nag-vlog si Richie kinangatan sa. Pilan si Budog? Ano pa si Budog ding household? Ako nag-stay ko na. Hindi ba yung ako eh? Ha? Kumagaw lang ako eh. Dito na ako sa bahay Ate Mar at ito ang nabili ko, Litson manok. Dalhin ko ito sa bukid ngayon, doon kami maghapunan. Tapos si Ate Maya nandito. At ibigay ko na rin ang bayad sa kanyang Bingo Fruit. Unom ka buok. Wala lang dito sa inyo deh. Ha? Wala lang dito. Wala na. Thank you so much, Ate Ma! Hala. Dara, kung ibayad ni Ate Maya, bayad sa Bingo Fruit niya. Maraming salamat Ate Mar. Thank you so much, Ate Mar. Ang pangas ka mong clip? Dito ka panihapon na ikuno. Kani? Ito? Simanok? Thank you so much, Ate Mar, sa blessing. Ito, hala. Hala, bongga duha. Upat. Walo. Pito. Ito Ate Mar, ibigay ko sa mother-in-law ko. Tapos ito ang dalhin ko sa bukid. Allah. Maraming salamat sa blessing binigay Thank nimo you so sa much. amo Agay, Tapos- palit ako sa ay, sus. Tapos di sila dire murag mga suso. Naramo. Ama din si Manang day. Tubong sila. Ha? Ba na kita ganyan sa food court. Wala. Puriana. Dali. Ihato dito ila di nanay ka. Oh, ihato dito ila nanay ha. Ano bliso? Aw, naaman din si Kulot. Oh, dala na dito Kulot. Hoy, tanaw sa dani. Ikaw makulot. Ay, una pa madata kung naon sa ilo. Lakaw dala dito ka. Diya na si Budot ug si Mother. Aman si Pader ma. Wala siya naguban nga sa ibang motor. Wala na siya naguban. Dadahan na lang to nimo. Ate Mar, diya na si Mama. Hello guys, kumain gabi is. Mag online caroling na ni siya karon. Ato bel kay way gusto din nila dyan. Ay, Lajano. Dito rin sa Mapua. Wala dito dagan mo sa tubig. Ay, mas mayo noon kay nakasipta. Puro. Kisko. Sige lang kay mo naman gina ang motor. Nangayog bahin among motor guys. So, diyan na si Mother. So, maghikay na may para sa panihapon. Sige na ate. Ginuko to persin. Ginuko si Maya Ipangkot Mia. ka na yung Ipang Basta ito utang ang lechon na dahil sa Ang sa kaplang dito sa Ano si Budot? Ako. Ah, din yan tangkal. Ako sa balis gihugawan ni wa. Kada yung bisa na. Wala na pag lechon ko. Wala like sa banya. Ano daw? Kain ko. Grabe.
Naglakaw siya sila. Naglakaw siya. Ate? Naglakaw siya. Insino. Ha? Ito na Ate Mar, amo na ning ikuan kay di ana sila di ana si mama, si papa wala si papa kay di na masigo sa motor. Di siya mo uban daw. Ano di man siya mauban. Kay, yun siya nga, kuhan, di lang sigsigo po. Ito ang pagsalo-saluhan namin. Sabi natin Mar, ibili daw ng kuan tapos yun ang salo-saluhan namin. What? Ibili ng kuan mo. Ng kuan. Si Ate Maya Mia, nagtugbong si Ate Maya Mia kay nag-upload. Ako pong giyatagan akong mother-in-law na ni Ate Mar. Pero ting. Wala, walay ko anda ka nang kating. Ginoo. Bili na lang nato si Ate Maya Mia. O si Lolo. O si Mundo. Tambon sa daw panorama. Sorry. Naniwala na sila dapat ning. Ito, iiwan namin kay Papa, kay Ate Maya Mia o kay Raymond. Dugang daw na gamay sa iyo. Nga pa lang kanon. Gatuan ni mo rin itong wallet. Abi ko magtuan na nakuha na. Na. Ito Ate Mar, dalhon sa bukid para ni Papa. Dayon, para po ni Raymond o ni Ate Maya Mia. Kasi Ate Maya Mia, tuwa sa ubos, nagdagan, kaya nag-upload. Dagan kayong salamat Ate Mar sa para panihapon na mo nga sudan. Pagsalo-saluhan namin ngayon. Thank you very much. Guys, alin na mo guys. Kita ba ko sa video dia? Kita kayo. Asan ko kutsara? Dito pa kendogin dito sa luha oh. Mismo. Lagi asa dito sa asa sa kan maguyod ang kuan. Floor mat. Hindi asa. Diha. Diha kayang. So ayan na, naka-ready na ang panihapon namo, lechon manok. Maraming salamat Ate Mar sa gi-share ni mga blessing sa amin. Daghang kayong salamat. So dali na mo din hitanan kay panihapon na ta. Manong, dali na din. Dali. Dali na dali. Diko tindog. Diko daw. Ata na sila ba? Dali na mo, dali na. Alay na mo kay gutom na. Sige na. Sige na. Manang, Uy, dito dili mo ni dali na dali. Tindog mo dali dinite lingkod dinite. Sila lang lang bente dite. Sige, panglingkod mo. Sige na. Dali na. Dinite. Uy, palingkod. Dali kami lingkod. Masasawan to sa say. Sige na. Re! Tawag kasi, si Jinjoy. Ay, dali. Hoy, mga! Dali na. Jin, dali Jin. Dali na mo. Bing, dito ko kay ato thumbnail ko. Sige. Kasi ko na dito, kikim. Ken, dali. Dali ya. Sige, thumbnail sa ata. Dali, Bi. Dito abay ni Mama, Biu. Dito abay ni Mama kay thumbnail sa ata. Dari si Ate Ma. Jin! Dali na, agoy mga bata akin nga agpanawagon nga di man agsukunon ta. Ali na. Dito ko kay thumbnail takaw. Dito sa kay Si Inday. sige kay hawi risa kay thumbnail ta. Ano nang inday di? Oh, hindi nga nagkaunto. Muna tao sunday. Ali dali. Ali undang. Oh, kajut lang. Dili mo dapit to. Ay, dili tayo thumbnail lang. Ayo dali kay mo. Dindo ko di kana si Taga ay pila aros. Dito ra may. Ikaw. Alam mo. Ay, mo sama. Ay wala ice. Ani dani dito. Dinadot. Budot. Nag-upload. Dinabudot. Ala sa mo sa disco. Are irog dito kamay ire. Kanay okay na ni Nani. Sinunggok mo mo dili oh. Tayo sa kamera. Kana. Guys.
Ha? Dali sukle. Dali sa to ni pakaron di. Sige na, pag-pray na, mother. Dali na mo. Dito. Uy, sug, mas Koreana ah. Uy, sukli. Ay, sabi si Silya dito. Ayaw lang. Dali. Ayun na. Dito sa taon. So, manihapon na may. Maraming salamat, Ate Mar. Pag-pray na, ma. Bila. Yan, dali yan. Yeah. Raymond, diri na, Raymond. Amen. Maraming salamat, Ate Mar. May luto ko na. Ani, iso si mo ba? Ani na o aning nay kaha. Ano, titingin, guys? Raymond, diri na, Raymond. Kuya. Ay, bingi ko ano. Bing, kinakikuan din. Ayun, bingi mahulog. Nangitan na kay mama. Dagang salamat, Ate Mar, sa blessing. Ayan, mabusog kaming lahat. Wala si Papa. Amo na lang gibilinan si Papa. Belain si. Nga, kibalikan. Naman ka, ay, naman ka. Si Duday rin naman si Duday. Alang, walhuluan. Ploplo, dali, ploplo. Kulang lang ngayon. Kaon ka dito. Isi na din. Bata Bing. Si Budot. Si Mama, bago ning panganak. Naman. Kuya to. Si Raymond, kakarating lang niya, galing sa eskwelahan. Taon pa agit din abing. Si Ate Mayamia, nag-upload, panghagad sa Dak Koreana. Kanta ninyo lahat, guys. Ade si ate. Si ate nag-upload. Kain tayo, Ate Mar. Koreana, isa lipod sa kamera. Dudot lang guys. Dot, kanon dot o. Yo! Hindi, yun si Kintoy. Papunta ka ni Mami karon. Panit nila. Panit. Wala si Papa. Panit nay. Wala man. Panit. Nay. Ay, huwag ka ni. Nangapot naman. Mga unta, salo mi manang. Kain tayo, guys. Kaya lagi sudan, guys. Uy, puli-buyag. Di mana mag-gawa si Janjan yun. Dili ka magkaon na bebe. Kaon na dyan. Mura ka magsumpay tag tonight, hindi kang goal. Dili na. Diyan? Nanga pam. Alam? Nanya na lang. Pag na makatampo nga, kuam. Itong kuam. Ka mag-adjust. Kasi sa'yo ang ano. Hapon, Kain tayo, guys. Ate Mar, kain tayo. Sa Mapua, guys, nanghatag dito na po, nanghatag na po sila, nahatagan na po sila dito sa Bugas. Nga si Budog, kay wala man siya household dito sa Mapua. Ay yung balay ni Budog ka naaraman sa Talisayan, wala dito siya maaping sa panghatag sa Bugas dito sa Mapua. Na nahatagan si Manang, si Mama, o si Ate Mayamia. Maayon na lang kay si Ate Mayamia, naana siya balay. Kung naapil siya. Ano yung pamili? Dili. Household gani. Isag adto nga butante. Nakita mini ninyo ganyan, ingon ninyo okay lang daw kung sa isa ka bubong wala ang napulo mo ka buok. Kay makatagan daw. Wala ra mo sa napulo ka. Sulay inyo ma. Kada pamilya mahatagan. Kay wala man. Kuan gato ke ang bata na abah. Inday. Ito atong taon ito. Nagimik.
Di ba iporok eh? Ah, hindi na po yung si Hindi ma. Karon. Ano yun? Hindi din. Diyan pa lagi ka magpuyo. Huwag kay household. Dili ka pa makadawat. Ay, nagkuhan sila, nagbase sila sa household. Household, hindi ba siya yan? Ito pili, kakbo. Kaya may household. Rumi na ba yan? Boy, lahat. Ihatag ko nga diha. Ano sa Jimbo di eh? At sa tahan, lagi ko ni Chichi gabi eh. Na, Jimbo? Yayang ang yang ang kuan. Ngayon, lagi ni Chichi gini na nga. Ay, gani na buntag. Sa tupa, kuha ni Gid. Paproksihin ang sa Gid. Ano to? Nadugay man ko ganina nga. Ito ba ako parang kadman na? Huwag kayo sa jalan ng trabaho. Dugay gani ko, gigan may ko ate. Ilis na ba ko siya? Kaya lalaki na ko ate. Awa mao tulon-tulon taon siya sa laway man. Hindi ako tubig dyan. Dugay sa pagkira. Kama ka yun. Hindi ka bagay dyan. Hindi na kang hulog. Mabun na kita ng platong lagot. Hindi na namin. Lindo na. Pasilim. Abar. Danlog mo Hindi niya plastic. Ay, dito na nga. Tawaha oh. Tamuhan nila akong plato kaya ba? Dito na, kaya plastic. Danlog mo kayo dito natin. Dugay dito na kayo. Wata sa ito. Kadang. Pakabot mo na sa... Pakabot na mo dito sa balima. Ang shitty naman din. Wala na din sa loob. Kuya, hindi siya naman pagod kasi. Kanta ka dito. Kanta ka. Ano, ano? Medyo tiling tayo. Dali na. Langay, ganyan. Saging. Kaon ka doy. Kaundot! Kaundot! Aben! Mama. Ako mama. Ate, ay gusto ba? Pinasag ka na. Nagmarito sa amin guys ha! Pinapon kayong lahat. Ito naman. Ha ha! Alam mo ba na tulong-tulong? Sige na ba? Ayun, no? Sabon magkaon na siya kayo. Hindi ko isa okay. Dali sa bang. Saging lagi. Taon naman kung gano'n po. Hindi mo naman din. Bakit? Hindi na bakit? Bakit ka ba yan? Kami lagi pakai. Jadi pakon bata. Nagkuhan ba din? Baligya ba di? Balik ang tawa to. Ang asawa ni Tutong ba? Ani? No? Kanagikan. Sapal. Put. Lagot? Dagat. Hininuan naman nila. Oh, auto na palit si Mang Anggeng. Pinanitan? Niya 4 months pa man na. Hindi na palitan ba? Small na gani. Sa sungit-sungitan na siya. Palitan mo na bakit? Yung kamprag, may kapalitan mo. Kauli ka kapran. Pag primerong kauli mo, primerong pangkauli mo niya, anak, dyan ka na yung ngalan, wala. Okay ra kung naman na pa yung mga alay kay nay kumita. Kana sa undoy. Dali ra kaya istorya na. Dayon taman si. Tapos ang gibutangan din og apple, bibol, iyan ba? O, ka na yan. Daghan na pa kayo, parang labo pa na ni Undoy. Labo pa ni Undoy. Kansigado. Ito ba? Tulo ka papel video sunog sa kuan. Din gisagol sa iyang sila. Ang sabi ko, patong number. Kung ano taon mo. Muna yari ko na yapon kompleto gyud na. Dayon kasto. Ako na. Wala. Pagtawa ang bata. Wala di ang tubang ni mo bing. Dito Oh, kaon na. Hinay ka na ko siya gana kaya na ba? Yana na ko yung kwan suwang. Masingit siya. Pamaak rin na lang siya basta. Paakon yung suwang, paakon yung apit. Tagal pa kayo sudan natin, Mar. Salamat natin, Mar. Ang bata. Let ko sa juice. Kunya pa.
Ilang Pati Mar, nagbili ako ng 2 Coke. Para makainom si Doydoy. Para tulak, kuan, tahimik. Kaya nahingi sila ng pangtulak. Oh. Sagot na ni Manang ang pangtulak, sabi niya. Unsay lasa ani dai? Yung ulam namin kay Ate Mar, yung pantulak namin kay Manang. Ate Mar, po ni O Gika. kang Ate Mar gyapon tanan. Lahat kay Ate Mar. Maraming salamat Ate Mar sa blessing ngay mong gi-share sa amin ngayon. Daghang kayong salamat. Happy ang tanan. Uy, dyan. Abi ko di. Ay, naman kang tubig ka na may Coke. Abi. Ate Elizabeth, maraming salamat sa gi-share nimo kay Mumon na blessing. Hindi ko pa nakuha. Bukas kunin ko bukas. Yung binigay mo sa kanyang pang Christmas gift. Saan na yun? Skin na all. Unsa Koreana? Tayo ng Coke. All. May skin na all. Sana all. Sana all kuno, sabi ni Koreana. Kunin namin bukas ni Rimon, isama ko siya para Ubang side ko. Salamat. Ay, abdo na ito sa ng 7-Eleven. Hagay! Hagay! Atang. Unsa? Ikaw ganun si. Kay? Agaton mo 7-Eleven. Para man to kan dito. Ako na tig-video mo. Ha? Ako na tig-video mo kay Korean ang ganit nag-share ko sa sa'yo. Ano mo ko dito? Mahilo sa'yo. So, i-treat lugar mo ni Tito ugma sa Jollibee aw sa 7-Eleven. Sa'yo daw sa motor. Kinsa pa gyud mag-uban ni Raymond? Nangaunsa mo? Nansa? Away kita. Tahait matag taan eh. Jangan mabukos to. No, dire. No, dire. Wala. Walay sapo. Oh. Lipod. Pahingi. Pau. Kok. Lubat na kami. Katong parede ko. Katong parede ko. Inam ka kopi. Pasok por, palipor. Gracias sa Diyos. Gracias, Ate Mar. Thank you. Ate Mar. Thank you. May kaya na Coke. Abman. May jud niya na cook. So ulitin. Deda. Ulitin. Nagapatid tambalin. Nagpalimutan ng bata oh. Basta play kaya kayo. Bawatam. Nabasa na ko pagsangas na. Pareha, kasi na niya ulit. Ayun sa dito. Pero kung dito, Mara mo ko inom. din lang. Toys! The next day. Hello guys, good morning. Ayan si Remo, nagsibak siya ng panggatong kasi wala na kaming panggatong. So dito ang mga linabhan namin, ipanghalay kasi palaging umuulan dito. Ang klase ni Momon, mamaya pang 2:00. Pagkatapos niyang magsibak ng kahoy, magpunta kami sa bayan. Kunin namin ang pinadala ni Ate Elizabeth na Christmas gift niya. Maraming salamat Ate Elizabeth sa gi-share mo nga blessing para kay Raymond, yung pinaskuhan. Thank you so much.